Oras sa Pilipinas, alas 6:49 ang tagda sa buntag. Kinihatod kaninyo sa Super Balita Cebu o Sunstar Cebu. Ingon man ang Sunstar Philippines o sa tanan nato nga mga viewers, good morning. Adlaw karon nga Webes, sa 28 na sa buwan sa Mayo tuig 2020. Kini inyong ka-Super Benji Delisik. O inyong makita karon nini mga tumura, mga higala o mga ka-Super. Kini una ang naging sitwasyon diya sa may sitio Lutaw-Lutaw, no? Barangay Santo Niño, nag-uwang ni sa Barangay Ermita o Barangay Santo Niño, diri mismo habig sa may carbon na public market o likod sa may EOC, no? Emergency Operations Center sa COVID. Nga kining building nga mga super mo ni ang EOC makita karon sa Dagbe Sugbo. Atong gitubag kining pag kining usa ka sulod sa pagpumusili ni mga tungura. Ang biktima wa may ni apan siguro sa mga nakuha nga mga impormasyon isubay sa to nakuha nga information ka Police Staff Sergeant Francel Buling ang IOC investigator on case karog adlaw kinsa underneath sa Waterfront Police Station mga ka-super niyang kini multicab. Makita niyo nga diyan ay kini niyang police line, no? Papasabot niya na nga gikordon na sa to ga PNP ang kaning maong area. Kining multicab inyo makita kini ga color pula nga dunay plate number Golf Romeo 5995. Ang babae nga biktima patay nga humanjingong gipusil igos dughan og mo no mangita tag bangko kay mubububo mo gud mga ka-super pasilan mga igala mana kana okay kana mana siya ang biktima abi niyo magatuhog lang abi niyo og naghagok na ni mga tungura but dito sa sud na kining iyang gihigdaan kining multicab nga elf type, no? Manang gitawag ning elf type mga ka-super tuwod kay ko magud siya kanang kwan na nagkadugo so dugo sa ilaw ng bahin so mo na, no? Sa usa ka pamahayag sa usa ka minodidad nga atong hinabion na taon-taon igingong pang alas 3 pasado o alas 3 sa agatag na karong kadlawon o gagay na kadlawon nga samtang nakabutungog sila buto at pasutaon mga super kung pila ka buto ang ilang lunggan o niya mo to nakabata sila tungos sa buto o guwa dahil sila mo doon kani mga bata kay nahatlok o niya mo to pag taon-taon ilang gisuta nag-awas na ang dugo din mo tungura sa kini ang elf multicab nga pula o salamat to kang super junkin bote mga ka-super, no? So mga dyan so mga ka-super ang sitwasyon diri karon. But unfortunately mga nadawat ni sa to Waterfall Police alas 6 siguro mga alas 6:15 or ato mo tara na kung nga sa alas nadawat sa tong PNP kay doon naman to na pero duway nakahipahibaw din sa tong police mo ni problema mo mga super. Boss, mga what time na boss sa inyo, boss? Ang information 5:40. So ang atong Waterfall Police mga pila ka minuto nag-responde dayon. Ano man gud mga ka-super dagi mo comment mo na yung mga ang atong police langan but magsumikad ka na sa pagtawag sa police
kung nahitabo ang silente alas 2 kadlawon, manawag kas pulis alas 5, amo po kina pulis 5:07. No. Muna yung ato hinabihin yung bata. So, di na ito ipakitang naong, kamay naman siya. Dong, ako lang ang ikaw ng hati. Dong, ang usin na hitabo ng gagawin ka ila. Asa ba yung mong naadunggan? Asa na bigyan to? Gani. Awalan. Awalan. Ala, so, wala layo na. Kunya? Pila ka butong? Kasi kuyog nimo itong pag katuog nimo. Tulo magabok. O niya. Tapos, ang nagpusil, o sa man, naglakaw, nagsakay. Naglakaw na? Pila sila kabok? Asa sa nilagan din eh. Okay. So, sa may mo bana-bana sa katulad pusil, sa may itsura, tambukon, niwangon, o nakakita baghaka sa nagpusil. Daoton, o sa gisuot niya. So, naka-mask niya, face mask. Okay, nagalo. Wala ko. Bana mo ang gitas on. Taas pa nako. Ay gala ka. Okay. So mga 5-6 no? 5-6. Mga ito. Mga 5-6. O sa ba ito nagkuhan? O sa ba itong suspect? Kada sila sa sapatos. O bakit ito dagang kayo? Ugnay mubukot niya pa yung itong sinilas, bitbiton, dagan na yun. Asa ba mabusog? Kaya magsinilas, magdiniil. Kaya kasi po dagan, magsinilas, magdiniil. Magdiniil. So, ang sinilas na siya, o bakit pasagpan, kuwaon sinilas, bitbiton, dagan na yun. Pagkakita ni mo anak dong, asa ba yung magibuhat na yun? Pero murag nganong taon dugi ko na yung mga alas 3 na no alas 3 alas 3 pasado nya nganong dugi lagi wa kay na sumbungan nga taga diri nga magkasumbong sa tong pulis nga murag unya man sisal de or mo ni po mga chismosa so ang imong gipang-ingnan inay mo tawo pulis mo nita daw hinuon pas tulog na gala. So, murag din sila mga viewers. Namahon ka daw? Ha? Pila edad mo? 14 anyos. Nalagay mo pa? Papa niya. Salamat kayo. Si Bong, dili ito nga pangan. 14 anyos. Bugtong saksi. Nga tong nahinabi karon wata kay bugto na bilain para sa tong gingang bugtong kaysa man tong interview. So bugtong saksi sa paghitabo nga kita pasado alas 3 ka ginakadlawon gigon nga Oscar Lucky wa nagkalo nag face mask giba ba nang ana sa 5.6 o 5.6 ang gitas on sa maong height kaning niwangon no daotol sa subuanon pa o niya idool kaning mong biktima nga si Ethel a certain Ethel a certain Ethel mga ka-super niya duha ka butong bang atong reaction para mo ganang pagboto naglakaw ra nagpanon diri dagan alakaw pa dito kanang diha no ngiga sa suspek sa onya si Bong ang katong si ayos katong gi-interview mga ka-super inay nga narato lang gali sa gamay kay pagboto naka kisa mo pa
kisa mapuitaw ka dili man mawawan ka itong pagkadungog butod niya hindi ka magtutog pagkadungog butod bago na ka bagyan na mas pinday yan to sa sityo lutaw-lutaw parang kasi ganin niyo mga kasupar ang kapalan po nag-address but ang atong area crime scene dito sa sityo lutaw-lutaw parang sa Niño likod mismo sa KOC mo ni ang good morning ka sa Rancho de Rosario atong sa Rancho de Rosario mga kasupar niya ako ang kitang kalapit bago para to scene of crime operatives kay labi na nga COVID case mga ka-super o na kanang muari man ang taga-Soko o nga human Soko ilan kung anong mga sa ilang SOP nga pagkuha sa ilang mga evidences sa ilang kaning SOP nga trabaho standard police operation OPOP police operational procedure mo din na mga super POP so mo ni ang mo ni ang sitwasyon ko diri oy good morning sa mga bashers ay nako labi na sa mga atong mga higala no sa atong nagsunod sa super balita Facebook page good morning kayo tanan akong balik ko nga nag-directamente live ko diri mismo sa area sa may sitio Lutaw-Lutaw barangay sa Niño Lindag Beses po mga poster mubalik ko tatawad alam sa mga dugo detalye live sa area sa may sitio Lutaw-Lutaw so dito gipabot pa ang mga person sa scene of crime operatives ini mga tura si Super Junkin Botel sa report oh Junkin rayon salamat good morning may buntag intanan